Ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. May buntag ug happy Sunday sa matag usa. Higala og maigsoon hini nga kabuntagon. Angay kita magpasalamat sa Dios tungod kay gipamatatan niya ni sa iyong kabuntagon. Gilugwayan usab niya ang atong mga tagsa-tagsa kakinabuhi. Higala og mga igsoon. So salamat sa Ginoo, dalay gyud gid Ginoo sa walay katapusan. Igsoon ini nga sayo nga kabuntagon. Sugo sa may pamatasan, padayon ko pag-ingon kaninyo, tuguti ko padayon nga mag-ingon may buntag kaninyong tanan. May buntag usab sa ato nga mga ato nga chairman, sa North Gospel Team, Pastor John Amor, uban usab siyang kapikas kinabuhi Mambing. O umsab silang bungas pag minahalay. Good morning kanyong tanan, higala og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud kita Ginoo sa walay katapusan. Igsoon ini nga sayo nga kabuntagon. Ako malipayon, inaot nga malipayon usab kamo. O excited sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mayong buntag sa tanan nga pamati sa Radio FM 100.9 Radio 100.9 FM Radio natin, no? O giumsab sa Facebook Live nga Jenny Gambuta Limbag o sa nagmonitor usab kanunay sa ako ang YouTube channel nga Pastor Limbag. Salamat gid kayo ninyo, no? So may buntag kanatong tanan, kaninyong tanan. May buntag sa ikala komisyon sa mga Kristohanon diha sa sa tanan nga nagapamati diha sa Lindaban. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohano diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo Pastor G.R. Likayan. Uban usab siya kapikas kinabuhi, usab silang bungas pagminalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning kay Sister Rita Hurayan o kang Manang Alpanta, no? Good morning tanan nga mga Kristiyano diha. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab sa taga New Sangkanan ug Sangkanan, tanan sakop Sangkanan. Good morning kaninyong tanan nga namati karon. Labi gyud sa mga Kristohano diha sa Sangkanan Fundamental Baptist Church. Uban sa iyo alagad si Ginoo diha, madasigon malipayon kik uban kaninyo Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining. Uban silang bungas pagminalay. Junjum ug sidap ni good morning kaninyong tanan. No, salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning Elani Brad Tutu Carbiledo. Mads-Tisi Carbiledo sa akong binatang ilang anak. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab sa taga Kalugmanan, tanan matis Kalugmanan. Good morning kaninyong tanan, no? Daghan diha gayud pamati, no? Usay ka text sa kuha. Good morning kaninyong tanan diha. O labi na gid sa mga Kristohanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. O sa akong binata diha, asawa ni Pastor Salid. Good morning kanimo diha, binata, no? O good morning usab sa taga Bagalangit, tanan naman sa Bagalangit. Good morning kanimo tanan, labi na sa Kristohano diha sa Bagalangit, Ebenezer Fundamental Baptist Church. Good morning usab sa taga Kilabong, tanan naman sa Kilabong. Good morning kaninyong tanan, labi na gyud sa mga Kristohano diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diha Pastor Julito Solda. Good morning kanimo diha Pastor, uban kang Ma'am og giunsab sa inyong bungas pagminalay. Good morning usab kang Brad Pupong Pinalas diha, no? Good morning usab diha sa igala gumigson sa Bistabilla, tanan matis Bistabilla. Good morning kanyo tanan, nila Ma'am Pisitoy uga kang Brad Gagang Cuevas. Sa mga Cuevas family, Sitoy's family, good morning kanyo tanan.
Labi na sa mga Kristohanon diya sa Vista Villa Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Uban sa alagad si Ginoo diya, madasigon malipay nagig-uban kaninyo. Pastor Igala Kumigson, Pastor Pastor Loloy Lahayon, no? Good morning kaninyo diya tanan diya, Pastor, no? Salamat sa Ginoo, gadalay gud Ginoo ban sa kapikas kinubin ni Pastor Loloy Lahayon. Ug yung sab sila bungas pug minalay. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa atong mga kaigsuon ug kahigalaan nga nagapamati diha sa Higala og mga igsoon. Puntyan, tanan na matis Puntyan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohano diha sa Puntyan Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diha. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga-okasyon, tanan matis okasyon, good morning kaninyong tanan. Labi na sa Kristohano diha sa Okasyon Fundamental Baptist Church. Uban usab sa inyong alagad si Ginoo diha. Good morning usab diha sa Vista Villa. Tanan na matis Vista Villa, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohano diha sa Vista Villa Fundamental Baptist, amen, diha sa Likuan. Labi na sa mga Kristohano tanan nga namati diha sa Likuan, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohano diha sa Likuan Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad siguro diha Pastor Norman Lahayon, Pastor Erning Taburno, amen, Pastor Norman Luay, hayo naman hinon. Pastor Luay, Pastor Norman, good morning. Oga, good morning usab kang Pastor kang Brad Roel Gamala. Dia nga dapit, no? Ug tanan mga Kristohanon sa Likuan, good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Okay, good morning usab dinhi sa San Miguel. Wala na akong mag-greeting sa tuuna, no? Taga San Miguel, naa si Brad Rogera. Good morning sa mga Kabangs family. Good morning usab gila ni Brother Dundon Lucero, Sister Risa Lucero, uban silang bungas pag minalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Ma'am Denden, nga anak ni Sister Minerva Galinsuga. Ma'am Den, good morning. Oga Brad Lloyd, good morning. Wag may makaanha kaga hapon kay gabi na human ang among giapilan nga activities, no? Good morning kaninyong tanan diha. Good morning usab kang Sister Minerva Galinsuga, no? O kang Sister Les nga nagapamati kanunay. Good morning dito kang Ma'am Ellen, siya ang dalas na bukwersa sa Living of Fundamental Baptist Church, appreciates to. Oga ingom sa Living of Fundamental Baptist Mission Work dito gihimo ang panimbahan sa Paulas Hotel. Good morning kaninyo mga Kristohanon, no? O mga Kristohanon dito appreciates to. Good morning. Siya si Ma'am Ellen ang dalas na bukwersa, no? Good morning usab kang Brad Dingkoy, unaw niya may buntag pastor. Thank you, Brad Dingkoy. O kang Ma'am Chiri Lindungan, Ma'am Chiri, lipay kay ko ma'am pag PM para dili mawala, bisan good morning lang. Ma'am, salamat ma'am na ka, Ma'am Chiri, dalay gid Ginoo sa walay katapusan, no? Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kanginan namati karon, no? Good morning usab sa ilan ni Kagawad Pingol, good morning. Kagawad Namok, good morning kaninyo diya Kagawad. Uban sa mga ginikanan, Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok, good morning kaninyo tanan ug kang Sister Marisa. Good morning usab sa mga sakop ni Nanay Karing Digdigan, Nay, good morning. Uga sila ni Brother Jerry, uban kang Sister Grace, good morning Brother Jerry, Sister Grace, uban usab sila bungat pag minalay nga si may Sikian. Good morning usab kang Sister Joy, uban usab sa iyang kapikas kinabuhi Brother Julius, ang usab sila bungas pag minalay nga si
Good morning kaniyo tanan. Good morning usab kang Ma'am Gina uban sa iyang bunga sa ilahang sa iyang kapikas kanabi Brad Archie ug uban sa iyang bungas pagminalay nga si EJ ug si Alia. Good morning kang pari Juni uban kang Mats Juan uban sa akong binata diha no. Good morning usab kang Sister Me uban usab kang Brad Jerry ug kang Bonbon. Good morning kaniyong tanan. Tanan nga mga kabataan ni nanay, good morning kanyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga naga pamati karon. So dalay gyud kinang Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab sa atong igsoon nga kanunay ga paminawan, no? Naguba tingali ihang cellphone kay wala man siya nagka-monitor atong miyagi. Sister Maris. Good morning din sa atong nasod sa Pilipinas, Sister Maris. O diasad sa imong limutangan sa quiet, maayong tunga-tungang gabi din ha. No? Salamat sa Ginoo, gadalay gyud Ginoo sa walay katapusan. So ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanimo diha, no? So good morning. Sa mag-uli ka din sa atong nasod sa Pilipinas, sa Ginoo padayon mag-amping ug diha sa imong limutangan. So good morning, igala og mga igsoon. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab sa Iran Tour diha sa Taguluan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning dito sa nag-text. Nagpaabot para mag-text sa usab. Pero wadi na nako magkuan kay niya nako diri sa gitawag siya og igala og mga igsoon sa atong ginahimutangan. Ingon niya, Pastor, may buntag. Great lang ko sa Likunans family. Ang kinya great Grafel Galo og sa kanina Likunan karon og sa Lalukan family sa Mambatangan. Ang nagpa-great si Brother Erning Bungkal sa Bungkal's family, no? Sa Purok Rosago, no? Salamat sa Ginoo, Brother Erning. So good morning kanimo diha. Na-text pag sunod, wala ko kabalo kon kuan ba, no? Unay gidugang nimo. Pero kawanan ako makita kay dinhi na nako nabantayan sa nag-iri nako. So good morning Brad Erning Bungkal diha sa Santa Fe, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. O mga Kristiyano diha sa Santa Fe, good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Uban kang Brad Erning Bungkal, no? Okay, so salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Oga happy wedding anniversary kang Brad Undoy sa Labsab kang Sister Joanna. Ika 25 nila katuig kagahapon sa ilahang kaminyoon. Oga nagpakasal gid sila utro sa simbahan, no? Kaysa ako na ibaluan, kasal sila itong una, murag sa Huwes, kundi ko masayo. So salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Nindot kayo, salamat sa pag-imbitar, Brad Undoy, Ma'am Joanna Salabsab. Congratulations sa inyong pagminahalay. Okay, so salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan ni ining sa iyo nga kabuntagon. Okay, good morning kaninyong tanan. Once again, good morning kang Ma'am Cherry Lindungan. Okay, gala og migson, padayon na kita sa tuon sa pulong sa Dios.
Ang ato pamalandungan karon James chapter 4 verse 4. Igala og mga igsoon. Sa dili pa di ay ang atong ato paibalo ang atong general entity dito pagaymuha sa saan? July 27, last nga Sabado. Og mauna igala og mga igsoon. Og sa mga limen ang sports event dito pagaymuha sa Amazing, no? Cruising Libuna. Karong August 26. Sumo ka na igala og mga igsoon. So salamat sa Ginoo, dalay gyud kini Ginoo. So atong pamalandungan ug atong basahon ang higala kong igsoon James chapter 4 verse 4 and verse 8. Ingon sa pulong sa Dios, igala ko og mga igsoon, ye adulterer and adulteresses, know ye not that the prince of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be prince of the world is the enemy of God. So, draw nigh unto God, and He will draw nigh into you. Cleanse your hands, ye sinner, and purify your hearts, ye double-minded. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, magpray sa ta. Dalay ko ng labing kamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong, nga mo na patalinghugan. Panangini kinis matagusan namo kanunghuna o kasing-kasing. Aron imong pulong nga mo mapamalandungan karon, amo may gabayan sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Ang mga maayong butang ang amo i-apply dinhi sa among kinabuhi. Ug isalikoy namo ang dili maayo. Salamat sa imong pulong nga magpahinumdom kanamo karon, mag-instruct, magtudlo kanamo, ug magbadlong usab kanamo. Ginoo panalangini ang matag usa nga nagapamati. Labi na gyud ang mga nag-sponsor, ang mga churches sa North Gospel Team. Ikaw magapanalangin. Ginoo kung aduna usab nagapamati karon, nga adunay problema sa sa kinabuhi, ikaw magatangtang niya na Ginoo. Kung galing adunay nagapamati nga nagaantos sa balatian karon, ikaw magahikap sa gamhanan kamot sayad silang lawas adunay balatian, palihog, ayuha, pinagis mo gawang pilis mong tabang. Bisag ipamulong mo lang si mong trono nga mamayaw, diha mamayaw, ingunanay ikaw kagamanan, ingunanay sab ang among pagtuo diha kanim Ginoo. Ginoo padayon ikaw o panalangin sa tanan nga nagapamati. Dalay gyud ikaw Ginoo sa walay katapusan. Og panalangin ikaw padayon sa imong pulong nga mulanog karon aron dili mong sayang mobalik sa imong prosyensya. Ginatugyan og yampo og yangap salamatan tanan di lamang kanang Ginoo pinaglamas Kristo nga luwas. Amen. Higala og mga igsoon, niini nga sayo nga kabuntagon, ang ato nga ginabasa sa James chapter 4 verse 4 og sa verse 8 nag-ingon, ye adulterer and adulteresses, know ye not that the prince of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be prince of the world is the enemy of God. Mo na igala kong migsoon.
Nga gingon sa Binisaya, mga maluibon. Wala ba ka mo masayod nga ang nakighigala ay uban sa kalibutan maoy pakig-away batok sa Dios? Busa si bisan kinsa nga buot makighigala sa kalibutan, nagahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. So muna igala ko pagsuot pait, di ba? O gingon na yun sa gitawag siya uga. Verse 8, drew nigh unto God, and He will draw nigh unto you. Cleanse your hands, ye sinner, and purify your heart, ye double-minded. Ngayon sa Binisaya, duol kamo sa Dios, ug siya mo duol ka ninyo. Mga makasasala ug gasi ang inyong mga kamot. Mga madua-duaon, putlia ang inyong mga kasikasi. Igsoon, sa kaanginan na mati karon, kung atong matanaw, maayo gyud nga ang matag usa maghandom nga more tayong maging closer sa ating Panginoon. We need to desire nga more tayong maging closer sa ating Panginoon. Higala og mga igsoon, usa ka gitawag siya pahinumdom sa pulong sa Dios. Nga diin, higala og mga igsoon, dapat ang atong kagalingon himunato nga duol diha sa Ginoo. Og busa ang atong pamalandungan karon, make ourselves closer to God. Ug mao ning abagsumpay ni atong gihisgutan atong miyagi. No? Nga diyan atong gihisgutan sa milabay pang Domingo. Don't give please the devil in our life. Nasayod ta sa ihang mga kabubuton. Busa, we must discern, or we need to discern His will. Tagagupa na gyud siya sa ihang sa atong kinabuhi. And we need to discern his will of the devil. Ayang lipat-lipat, limbo. And we must discern his work of the devil. Ang iyang trabaho, higala kamigson, disturbing the word of God. Ato naging pamalandungan, deceiving the weak, and discouraging the workers of God. Igsoon, busa ang atong panlaban, make ourselves closer to God. Dili ta magpalingla sa trabaho sa kaaway. Kaya trabaho sa kaaway, higala og mga igsoon, muna ang pangpandani niya sa kalibutan. Remember, ang Ginoong mismo iyang gitintal, mulod lang kag musimba nako, gihatag ko nimo kining gingharian. Ito bagan Dios, ayaw pagtintala ang imong Dios, kundi mo simbahon nimo ang imong Dios. Usay rin sa kalibutan, madani kita, pero ang gisulti sa pulong sa Dios, wala ka bong masayot, nga magkikiglaay sa kalibutan, nagahimo sa iyang kaugalingon nga kabatok sa Dios. Nakig-away batok sa Dios, o si bisan kinsa nga nagahimo sa iyang kaugalingon nga higala sa kalibutan, nagahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Busa, igsuon susihon ta ang atong kaugalingon. We need to desire, higala ko og mga
igsoon nga maging closer tayo sa ating Panginoon. Igala og mingson, ingon pas pulos Ginoo, mga maruibon, wala pa ko mo sayod. Ang paghigalain sa kalibutan nakigbatok sa Dios. Ye adulterer and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God. Si bisan kinsa nga nagahuna-huna sa iyang kaugalingon o nagahimo sa iyang kaugalingon nga higala sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Busa higala kumigson, seek number 1, our desire. Kung ikaw ba nagunahuna nga karong Domingo di ka musimba, maubanay pagig closer sa ating Panginoon? Mayong buntag kang Ma'am Virginette. Ma'am Virginette, thank you ma'am. Edralen, ingon niya, good morning. Blessed worship day of the Lord to all. Amen. Salamat Ma'am Virginette. Good morning ma'am. Igala og mga igsoon, seek our desire. We need to desire nga more tayong malapit sa ating Panginoon. Busa seek our desire. If you are worldly in your desire, the Bible say, you enmity with God. Klaro, tataw kaayo nga nagingon ng pulong sa Dios. Mga maluyipon, wala ba kung masayod nga ang pakikigilaay sa kalibutan? Nagahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway batok sa Dios. Si bisan kinsa nga nagahimo sa iyang kaugalingon nga higala sa kalibutan, nagahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Igsoon, if you are worldly in your desire, the Bible says, you enmity with God. Busa, seek our desire. Ayan na to sa ipon hay, higala kumigson. Higala kumigson, nga usahay mingon na dinala neta maningkamot ni kalibutan na pason. Maningkamot ta. Maningkamot ta. Para doon na tayo magamit sa pagpangalagad sa Ginoong nga hamog gaway. Sa ato bang pagpaningkamot ba, iuban na to ang Diyos. Pero kung ang imong pagpaningkamot, din nira ni ining kalibutan ulay labot ang Diyos. Aron makaluling hayaw ikaw, ug asa ikaw paingon, mo na'y pakighigala sa kalibutan. Ug nagingon ang pulong sa Dios nga naghimo ikaw ug ako kung mauna ang atong mga handom nga kaaway kabatok sa Dios. Ikson, seek our desire. Uki man maningkamot tauban ang Dios. Maningkamot kita sa panarbaho aron adunay maggamit sa pagpangalagad si Ginoo. Madayag ang kaayos Ginoo sa kinabuhi. Kung ikaw naningkamot para sa kamayaan sa Dios aron aduna kay magamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga mapahimutan ang Dios, it's good. Ako sa ning gamiton nga gitawag siya higala kumigson, testiwali, no? Sa among kinabuhi atong 1991,
bag-o kong nahimong Kristohanon. Nga bisan tresikat, wala ko'y ako. Pero naa ang kalipay tun kay nahimo kong anak sa Dios. Ug wala ay hunong sa akong kinabuhi ang pagpadayag ngadto sa uban nga kita gimahal ug gipangga sa Dios bisan mag-drive ko sa sikat. Giabangan ko na to. Di na ko na ikaulaw. Og ang mga kaparentihan sa akong Mrs. si Ma'am Ellen nag-ingon da ni kamang sa kalisod kay nagbaptisman. Subo, sorry paggamit niya na ha. Dili unta dapat ana. Kung dili kay nagkristohanon man. Kaya kanang baptis nga lang ramon ko na sa grupo. Nga nagdaig nagimaya sa Ginoo. Suko magkay sila kay ni balen maggrupo daw. Ikson. Sultihan ko ikaw. Dili ang grupo manuluwas. Apan ang grupo gatudlo sa tinuod nga mukaon ta minom sa tong buhaton nato nga malipay ang Dios. Gatudlo sa kasiguruhan nga langit paingon. Og naagyoy ka matuuran nga mabasa sa Biblia. So siyempre din ko. Ha? Unya ang naitabo igala kuminson, dunay prayer nga nitabo sa amo ang panimalay. Grabe kay kabuslot ang balay butlang. Di ma dito kay nag-ulan pa bitaw bawag pa masilong ang mga naaman ta sulod sa balay pero bawag ito pahipiya sa pagkuhan. Di na ko na ikaulaw. Pero igala kumigson ang number 1 pagyod ni Mrs. nga gitawag siya og prayer request. Gisangat ang taon namo sa atop kay magakaulaw kami. Walay tricycle pero motor nga single ang gitawag siya og prayer request. Naglisod kay sikat motor pa noon. Nga mahal kay bulan tag 3,000 kapin. Igsoon ang amo lang gyud nga ingon sa pulos Ginoo, delight yourself into the Lord and He will give the desire of your hearts. Gapaduol ang gyud mi sa Ginoo. So ang kay tabo igala og mga igsoon, wala na mo gisaba sa uban kay maulaw kami. Pero grasya sa Ginoo kadtong nag-ingon nga ni kamang sa kalisod kay nagbalhin og relihiyon nga kaparentihan usab ni Mrs. ni balik diya sa mong panimalay nga nagwandog-wandog gihapon og nag-ingon Jean kay Jean man ko, Len kay Ellen mas Mrs. Nausab na ang ilahang mga gitawag siya og komento. Ingon na nagdako nga pagkabaliktad. Sugad bitaw mo nga nagbaptis. Daghala sa inyong sakyanan oy. Nagluot man ang sakyanan dito sa gamayng balay. Gisulod gyud dili sakyanan nga kuan motor. Kung di ko masayop natutungora tulo ang motor. Doa nga ako sa akong bata isa og naapay ban sa gawas. Di ka lang og mga igsoon, kana bang handom ba? Dili daw tana? Handom ba nga maninuod sa pagpangalagad sa Ginoo? Kayo sa pulos Ginoo, a faithful man shall abound with blessing. Kapanalangin na ang Diyos. Kana sa imo bang pagpaningkamot, uban ang Diyos. Muna yung kuhay ko nyo sa ipa, kay basa na niya, di na daw kinang maningkamot, na yung kalibutan. Maningkamot, aron rin magamit sa papangalagad sa Ginoo. Pinaagi niya na, nga uban mo ang Diyos, mag-glorify ang Diyos. Tanawa, di ba nausap ang iyang una-una nila? Kaniya to, ni kamang sa kalisod, kaya nagbaptis, nabaliktad na. Dibalik sila nga ubog. Nga pipila ka mga panahon. Hinon mga katuigan ang nanglabay. Nagingon, sukad mo nagbaptis lagi kay, grabe kadaghan sa inyong sakyanan. Daghan lagi tan-awon kay sa gamayng balay nagluot man ang motor tulo ka buok. Isulod lagi sa balay kay hadlok pud kawaton kay mama ora pud. Apoy ban na sa gawas di man pud masulod sa balay kay gamay kay balay.
Igsuon sa kanghina namati karon. Make ourselves closer to God. So take our desire. We need to desire nga maging closer tayo sa ating Panginoon. O sa ingon niya na, matanaw nato ang atong desire kung wa bata nagpalabi ni ining kalibutan na usahay maayo rata sa kalibutan sa pagpanarbaho apan sa pagpangalagad sa Ginoo luya kayo. Ingon sa kanta, kung sa trabaho permeng alis tu, magluya na kung ting pangalagad sa Ginoo. Igsoon ayaw luya-luya. Kung alisto kita sa trabaho, mas labaw kitang alisto diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga naman ang atong trabaho, human nga ato nang magamit ang panalangin. Nga resulta sa atong trabaho, higala kumigsoon, mawala ra na. Apan, diha sa Ginoo. Kung naninuod usab kang trabaho, naninuod usab ka sa pagpangalagad sa Ginoo, tanan nimo nga mga pagpaningkamot sa pagpangalagad sa Ginoo, maunay dili mawala kanimo higala og maigsoon. Ma-enjoy mo unya dito sa langit kay gantihan man ang imong mga paghago diha sa Ginoo nga bisan isa ka kabo nga bugnong tubig. Ingon sa Mateo 10:42, ingon na Ginoo, si bisan kinsa nga nagahatag bisan usa na lamang kakabo nga bugnong tubig nga ipinom sa usa sa gagmayng tinun-an tungod kay siya akong tinun-an sa pagkatinuod dili gayud siya kawad-an o ganti. Sa so, translation, balos. Ikson, mao na imong ma-enjoy ngay mo nabuhat diha sa Ginoo nga dili mawala. Busa higala kung may igsoon ingon mamilin, amen. Higala kung may igsoon, seek our desire. Nanarbaho ba kag tininood dinis kalibutan aron na kay maggamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga mugaway ug sa ingon niya na ang makakita sa imong kinabuhi makaglorify sa atong amahan nga tuwa sa langit. Seek our desire. Kay basin din nila sa kalibutan ug matud pa, if you are worldly in your desire, the Bible says you are enmity with God. Kung ang imong tinguha higala og mga igsoon kalibutanon, ang Bible gaingon nga nakig-away ka batok sa Dios. Higala kung igsoon, make our self closer to God. Number 1, seek our desire. Sunod nga di, seek our direction. Igsoon, kung adunay pag-seek sa atong desire, mga handom sa atong kinabuhi, kung mahimo adunay sa pag-seek sa atong direksyon, matud palagi sa kanta, search me, O God. Nagpatsik diya sa Ginoo, nagpakonsulta, nagpa-general check-up. Manatong buhaton, higala kung igsoon, seek our desire, seek our direction. Search me, O God, I'm now my heart today. Try me, O Savior, know my thoughts, I pray. See if there be some wicked ways in me. Nagpatanaw kung naanap basin kung naa siya sa direksyon sa iyang kasing-kasing nga dautan, no? O sa iya bang unang-una, cleanse me
from every sins and search me. Pray. Salamat Ma'am Virginette kay nakuha rin ako. Ang songs. So mga igsoon, seek our direction. Let every one of us need to find the direction of God. Kinahanglan nga ang matag usa ka nato mangita sa direksyon sa Dios. Ipatsik nato. Ngayon sa Ginoo, ingon sa usa ka tawo, usa ka salmista, Ginoo, tan-aw ang akong dalan, kay basin adunay dautan sa akong dalan. Busa igsoon, seek your direction. Unsa ba ang imuang desire karon? Para bagid sa Ginoo karon nga Domingo. Naguna-una ba ka nga mga lagad sa Ginoo nga excited diha sa Ginoo? Ilis na. O ka kung maupay pagmata nimo, ligo na. Pakusgi lang ng imong radyo. O ka kanaka sa Facebook Live, i-Bluetooth lang na. Kay manimbata. Kay naay kalipay diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Igsoon, hinaot nga ang imong direksyon padulong sa simbahan kung Domingo. Dili ka ligo-ligo diri, ligo-ligo dito. Lingaw-lingaw diri, lingaw-lingaw dito. Maura ka na ang paghandom nga para sa kalibutan. O igsoon, nakigbato ka niya na sa Dios. Nagig-away ka ana batok sa Dios. Og nagahimo ka sa imong kaugalingon nga kaaway sa Dios. Kay dapat ang imong direksyon karon nga Domingo. Dito ka paingon sa simbahan. Igsoon. Kay sa Lunes padulong sa Sabado, grabe ang atong pagpaningkamot. Og Domingo simbahan sa paingon. Igsoon, nanganingkamot kita Lunes padung Sabado aron aduna kita maggamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga hamugaway. Aron dili maulawan ang Dios diha sa atong kinabuhi, higala og mga igsoon. No? Seek ourselves, higala og mga igsoon. Sa ato i-check sa atong kaugalingon nga maging closer ta sa Ginoo, make ourselves closer to God. Seek our desire. Kaya basin nakalihisnag, nakalayo diya sa Ginoo, seek our direction. Kaya basin dili na mao ang imong direction. Salamat sa good morning, Pastor Limbag. Salamat sa amen. Parang big amen, kaya double amen na. Salamat yun kayo, Ma'am Helen. Dalay kong Ginoo sa walay katapusan. Og salamat sa good morning and blessed worship day of the Lord to all. Greetings dito ni Ma'am kitang tanan o bulahan daw nga pagpangalagad karon nga adlaw sa tanan mga igsoon. Okay? Subo sa igala og mga igsoon. Niini nga kabuntagon, padayon nato ipatsik ang atong hunahuna o kasing-kasing. I-check nato kita gid mismo sa atong mga desire. Hinaot nga ang atong desire nalinuod ta sa pagpanarbaho para sa Ginoo. Para dunay magamit sa pagpangalagad sa Ginoo. Abi nimo mga igsoon kung naabitaw ka sa trabahuan, diha ka gamiton sa Ginoo. Higala kumigsoon nga madayag kinsa Dios sa imong kinabuhi. Hinaot mo na ang imong desire nga mailan ang Dios nga may nagbag-o sa imong kinabuhi. Ingon sa kanta, pinagi ka na ko mailhan nila ikaw nga maoy nagabag-o
sa kinabuhi ko. Na nagwatsing niya, murag hinapon man tingali ni. Nga kuhan, ma'am, papaila ma'am, kaya ako kang i-greetings. Di na ako ka ma-greetings kay nagbutan din nga watsing, pero ipaila ma'am, di ko kabasa ng ininsik or hinapon. Salamat ma'am, naka. Or sir, bani di man ako maklaro ang iyang picture nga lalaki bag babae. So igsoon, may gamay manggod sa account. Nga tatak diri. Once again, salamat ma'am or sir. Igsoon, seek our direction. So unsaon ni Pastor Limbag? Igsoon, kung nakulangan tas kaalam, mangayo ta. Ask God for wisdom. Ngayon sa James chapter 1 verse 5. James chapter 1 verse 5. If any of you lack wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. Si bisan kinsa nga kung nakulangan sa kaalam, kinahanglan mangayo siya o sa uban pa pangayuwa siya sa Dios. Kaya ang Dios magahatag sa madagayaon sa walay pagbagulbol, walay pagbagutbot, higala o mga igsoon. Sa tanan, sa walay pagduha-duha, og siya magahatag kaninyo. Wow, kanindot pa. Busa higala og mga igsoon, kikinahanglan nato ang pagpangayog kaalam. Aron matsik nato insakto kung unsa ba ang atong direksyon sa atong unang-una kasing-kasing sa mga handom nato. Asa na ba nagpaingon? Para ba sa Ginoo ang atong mga desire? Para ba sa Ginoo ang atong direksyon? Naa ba nakatunong sa kabubuton sa Dios? Seek our desire, seek our direction. Higala o mga igsoon. Ingon sa salmista nga naa siya sa direksyon sa Ginoo. Muna nindot kung naa sa direksyon sa Ginoo. Igsoon nag-ingon, oo, bisan magalakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok Ginoo, ka ikaw uban ka nako. Maunang sure kayo nga naagid siya kauban sa Dios, ug ang direksyon niya para gid sa Dios. Igsoon, ayaw lang dinis kalibutan abti kay kita, pero para sa pagpangalagad sa kinuluya kita. Muna yung lagi sa kanta, kung sa trabaho perming alis to. Wala man na tayo problema, pero dapat alis to sa tadya sa Ginoo pagpangalagad. Magluya na akong timpangalagad sa Ginoo. Check gani. Sa imong kaugalingon, kung ti pangalagad si Ginoo aptik baka, imo ba nang gipa-alarm ang imuhang cellphone na sayo kay ka magamata o ga dili pa magsugod tuwa na kasimbahan? Dili sa pisits to, kakalipay gid ako sa mga Kristiyanon nga kay naman men sa likod sa simbahan star. Kamulo pa kay magsugod alas 8:30. Pero alas 7 pa na ang mga Kristiyanon. Salamat sa Ginoo niya. Di si Pastor Taon kapuliki. Kay balag di pa mag alas 8 makasugod nagkatakanta kay nanay mga Kristiyanon. Higala og mengso. Excited sa pagpangalagad sa Ginoo. Igsoon, kung buot kang makikuban ka nako sa pagpangalagad, wala ni nagkinahanglag grupo. Pero naatay panimbawon dinha sa visits to sa residensya nila ni Brad Roger Balili. Sister Inday Balili. May buntag dito kang Brad Roger Balili o kang Sister Inday Balili. Sa mga Balilis family, good morning, no?
So igsoon, higala og maigsoon, check our direction. Make ourselves closer to God. Ug una, tanaw nato ang atong handom. Check our desire. Ikaduha, tanaw nato ang atong direction. Basig nakalihis kabubuton sa Dios. Check our direction. Motong usa ka salmista nga nag-ingon, oo, bisan magalakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok Ginoo kay ikaw uban kanako. Sure magid siya nga naa siya sa direksyon sa Ginoo. Gani sa dili pa moabot kanang verse 4 nga iyang giingon sa Psalms chapter 23 verse 4, sa verse 1 nagingon siya, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ganon kaingon siya na naa siya sa direksyon sa Ginoo. Natanaw niya nga naagid siya sa direksyon sa Ginoo. Busa ingon niya, ang Ginoo mao nga akong magbalantay ug wala na makulang kanako. Nagahisgot usab na sa panginahanglan, sa protection, sa provision. Higala kumigsoon. Kay ipadayag sa Ginoo ang iyang gahom. Show God His power. O pinagi sa iyang pagpakita sa iyang gahom. Ipakita niya ang iyang pagproteksyon. Ipakita usab niya ang iyang pag-provide sa atong panginahanglan. Igsoon. Make sure lang nga naa ka sa direksyon sa Ginoo. No? Ingon sa Ginoo, kung kamo pabilin ka nako, ug ako pabilin ka ninyo. Pangayo ka mo bisan unsa, kay hatag ko kini alang ka ninyo. Nagahisgot na nga naa ka sa direksyon sa Ginoo. Ug mangayo ka sa Ginoo, di ka maulaw. Kay kung imong pangayoon, kung na kay pangayoon, ihatag sa Ginoo. Ug ang tinutuyo para mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Igsoon, ingon sa salmista, Psalms chapter 25 verse 4 verse 5. Giparaphrase na. Show me your ways, O Lord. Teach me your path. Guide me your truth and teach me. For you are God, my Savior, and my hope is in you all day long. Wow, kanindot ba? Nga sa ato pa ipakita kanako ang imong dalan, Ginoo. Tudluy ako sa imong alagyanan. Tudluy ako sa imong kamatuoran, ug tudluy ako kay ikaw ang Dios nga akong manuluwas. Ug ang akong paglaom anaa kanimo tibuok adlaw. Wow. Mao ni ang usa ka tawo nga gusto gyud anaa kanunay sa direksyon sa Dios. O gusto siya nga makasubay kanunay sa direksyon sa Dios. Ingon niya, ipakita kanako ang imong dalan, Ginoo. Tudluy ako sa imong mga alagyanan. Tudluy ako sa imong kamatuoran ug tudluy ako kay ikaw ang akong Dios nga akong manuluwas ug ang akong paglaom anaa kanimo sa tibuok adlaw. Ang pulong sa Ginoo nalatid ug napatig sa balaan kasulatan. Makita natong mabasa. Salmo kapitulo 25 versikulo 4 ug 5. Psalms chapter 25 verse 4 up to 5. Ikson. Busa hinaot nga pareha kita niining gitawag siya salmista. Make ourselves closer to God. Unsa na to ni?
I-check na to ang atong desire. If you are worldly in your desire, the Bible says, you are enmity with God. Busa i-check na to. Kaya base ng atong desire para sa kalibutan. Ay kung yung sa ipa, gusto ko nga mainyong masabtan. O atong masabtan ang pulong sa Dios. Nga gipahabot, hatod ka na to sa simple nga mga pamagi. Pwede ta maning kamot dinis kalibutan para doon na tayo magamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga hamog kaway. Pero ayaw kalimti ang pagpangalagad sa Ginoo nga malipayon ug madasikon. Igalag migson. Muadto ta simbahan aron lipayon ug pasidunggan ang Dios. Dili ta muadto simbahan aron maglipay-lipay kay madiskuray kaniana. Kay sayop na nga motibo. Muadto ta simbahan aron atong himayaon ug pasidunggan ang Dios, aron lipayon nato ang Dios. Muna insakto. Ug salamat sa Dios, muuli ka nga may kalipay kay nganuman dili rong nga motibo ang naa sa kasing-kasing. Check our desire. Check our direction. Dinita sa ika-tulo. Igala kami sa check. Ika-tulo nga di. Una, check. Ato ipamalandungan, make ourselves closer to God. Unsaon ni atong i-check ang atong desire. Check our desire. Ika-duha, check our direction. Kaya basta nakalihis na tadiya sa Ginoo. And check our distance. Don't distance yourself into God. Check your distance. Ayaw palayo sa Dios. Tanawa ko nakadistansya na bakas Ginoo. Dili man pastor, kaya ako may tinuod nga Kristohanon. Nga naman, tuon kay naa si Jesus Christ din sa kong kasing-kasing. Yes, the real Christian is Christ within the heart. And there is joy in the heart of a true Christian. Why? Because 100% going to heaven. Mo-reflect na nga ikaw excited sa pagpangalagad sa Ginoo. No, kay naay kalipay sa imong kasing-kasing kay tinuod kang Kristohanon. Pagutana, doon excited ba ka sa pagpangalagad sa Ginoo? Kumusta man ay gadto nimo simbahan? Una ka ba pirme? Basig ikaw ang commerce. Ano ang commerce, pastor? Late commerce. Exon, check our desire, check our direction, and sa last, check our distance. Tinuod na nanas Kristo sa imong kasing-kasing kay mituo ka misalig sa iyang gibuhat dito sa cross. Og buot nimo ning i-enjoy imo kining gidawat igala ko og mga igsoon. Kay ang dili pagdawat mao'y pag-reject sa kaluwasan. Ug ang kaluwasan mao na si Kristo Jesus. Iyang gitahan ang iyang kaugalingon dito sa cross para kanimo kanako. Pero kung nakaangko na ka kay Jesus Christ, kay may tuo ka, misalig sa iyong gibuhat. Unya may dawat ka, kay buot ni mga enjoy, nag-exulti ka sa Ginoo, heart to heart. Kay kung magasugid ikaw, pinagis mong baba, o magatuo sa kadasing-kasing, nga si Kristo sa kaginoo, o gibanaw sa Dios, gikan sa mga patayanan, maluwas ikaw. Kaya ang tao, pag matarungon sa Dios, kay mituo man sa kadasing-kasing, o mamaluwas siya, kay gipahayag, manikini, klaro kay na. Pero, kung nagpalayo ka sa Ginoo, bisag naa sa kasing-kasing, sama bitaw anang imuhang kauban sa kinabuhi, panlitan kami na mamilin. Nagdulog tod mi, kay magtiayon man mi. Pero nagtalinik dana ra. Way tingog ka. Pangutana, nagpaduol ba ka na sa imong misis? Sama nga naa si Jesus Christ, mong kasing-kasing, nagpaduol ba ka diha sa Ginoo? Wala oy. Nakadistansya ka na. Parang backsliding heart ang imong kasing-kasing. Ang mixture, backslider ang imong kasing-kasing. Ikson, ayaw palayo sa Dios, like prodigal son. Unsa na itabo sa prodigal son? Seek our distance, kay basig pareha sa prodigal son. Ngayang handom diniras kalibutan. Ayang dalan sa kalibutan ra.
Pero hayahay pa iyang kimtangan. Pero igala kabigson, niresulta ra ang iyang pagpalayo sa iyang amahan. Niabot ang grabe nga kalisod sa iyang kinabuhi. Consequence. Busa gikinahanglan nato nga magpaduol sa Dios ang labing maayo kay naa kaniya ang maayo nga paglaom. Magpaduol ta sa Dios maoy labing maayo nga paglaom. Igala kumigsoon ingon sa Hebrehanon kapitulo 7 versikulo 19. Binisayan na nato bagabasahon. Kaya ang kasuguan, bot pasabot ang pulong sa Dios, the scripture. Walay bisan kinsa nga nakahimo nga nahingpit. Katubitaw na pulo kasugo, walay nakahimo niya na nga nahingpit. Ginoo lamang si Jesus Christ nga niya ni dinhi iyang gihingpit. Kaya ang kasuguan, walay bisan kinsa nga nakahimo nga hingpit. Apan ang pasulod sa usa ka labing maayo nga paglaom naghimo pinaagi niini kita magpaduol sa Dios. Wow, kanindot ba? Ang pulong si Ginoo manalatid og napatig sa balang kasulatan. Makita itong mabasa sa Hebrehanon kapitulo 7 versikulo 19. Igalaw minsan ingon sa itong ginabasa kaganina, draw nigh unto God and He will draw nigh unto you. Make ourselves closer to God. Take our desire. Take our direction. Take our distance. Magampo ta, wala na tayo panahon. Dalay ko ng labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong, amo na patalinghugan. Panangilingin ni kinis, batagusan namo, kaunang-una, o kasing-kasing. Dalay ko ikaw, Ginoo, sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong, nagpahimangno ka namo. Itugyan, ugyan po, ugyan po salamatan tanan. Dahil lamang ka ni Ginoo, preglaman sa Kristo ng maluwa sa amin. Nagala ko magsaon, kini si Pastor Jenny Limbag, nakikuban ka ninyo. Sa tulumanon, ang pulong sa Dios, gituyo kini pagmugna, aron tanang tao masayod sa kamatuuran nga ang Dios nagmahal o nagamping pag-ayo kanato. Ang pulong sa Dios. Salamat sa tanan nga nagapamati. Brad Jerome Sidinio, good morning. Dalay gid Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab kang Prince Ray Sabeliana. Higala kumigsoon, kinis Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.